Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Nonin imposumos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigapon niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. May pa makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado o gapitsa 4 na. Yaning buwan karon mahigala sa Enero tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon, natagan tagpagtagan ang mga isyos nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhilamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban, ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang ato sa pagpadayon mahigala labot sa isyo, no? Sa natad sa politika mga higala. Dito sa Dakbayan sa Mandawi, si Mandawi dismissed Mayor Jonas Cortez, niabot na sa Korte Suprema. Aron mahigala pag pangita og remedyo unsaon mga sukin tigpaminaw nga makadagan siya sa umaabot nga eleksyon. Gumikan kay ang kumilik mga higala mibutyag nga nagyod no, gumikan mga higala ining doon na kuno'y misrepresentation sa iyang COC. Ato ni tagag pagtagad sab karon nga buntaga mga sukin tigpaminaw. Naunsa ba ning kalakiha mga kaigalaan? Straight to the point. Dinis to panuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga higala, ang ato sa nga paghatag o pagtagad mga sukit tigpaminaw labot sa giluwatan nga executive order ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. labot sa pag-reorganize na sa National Security Council kundiin gipanangtang ni ini sa naandan mahigala sa National Security Council. Ang naglangkob diha ang presidente maoy pinakalabaw diha mga higala, pero na-appeal diha mga kaigalaan nga naglangkob sa National Security Council ang Vice President ug appeal pod ang mga former presidents. Straight to the point. Ang mga nanglabay nga mga presidente mao ginay naandan indekin. Pero naghimo og executive order mga higala si Presidente Bongbong Marcos Jr. nga giwagtang na ang Vice President mga kaigalaan og ang mga former presidents. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad sab karon nga buntaga mga higalas tuban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin, ikaupat nga impeachment complaint batok ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio matod pa ipasaka sa House of Representatives sa sunod nga semana. Straight to the point. Paghihapon mahigalan ito ihakaw gihapon kining impeachment issue. Tanahon ginato mga kagalan karon January 13 kay mao manay ibalik mahigala sa House of Representatives. Basin pa mga kagalaan o mada pa sa oras hala. Paningkamuti lang din ha. Kung makaya pa sa oras hala, paningkamuti suksok niya. Abig ko to bras dulo ka impeachment complaints yapay ikaupat. Pero kinyaliging tanan mahigalas tinuoray lang medyo lisod na gyud ko moagi mahigala sa regular nga pag pahigayon mahigala sa impeachment pag kinini ang imbestigar ni ini mga sukit tigpaminaw medyo lisod na gyud. Pero kung makakuha og 1/3 votes, basin pa mahigala mo na ginay paglaom. Pero minka nga ikaupat nga impeachment complaint bisag ikalima pa mga higala unya kinini ang di makakuha og 1/3 votes medyo lisod. Kana mo ilang ikampanya mahigalag makakuha og 1/3 votes kumbati na.
Straight to the point. Bahala na lang basta ma-impeach diri sa lower house, bahala na lang hisgutanan sa Senate o makonbikto ba o dili, bahala na basta ma-impeach diri sa lower house. Ato ning sundan mga sukit tipaminaw sa atong pagpanuban usab ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang atong pagpadayon paghisgot labot sa 2025 budget mga sukit tigpaminaw. Nyato na milutaw na mahigala nga taas na ang budget sa education. Kay kadto mahigala sa DPWH mamontoy taas 1.1 trillion kapin. Karon ang education pod 1.1 trillion na pod kapin. Nya aron mga higala nga mugamay-gamay ang sa DPWH di na mo supak sa konstitusyon kay ang konstitusyon nag-ingon man niya ang education gyud may pinakadako og budget. Straight to the point. Giibanan mahigala ni PBBM ang budget sa kinini ang matawag nato mga higala og DPWH pinaagi sa line veto. Doon ay gipang veto dito mahigala ang program appropriations. Gipang veto giibanan mahigala mga 28 billion. Medyo may kunhod-kunhod na gamay. Unya, gi-apil mahigala og kwintada dito sa education. Apil og kwintada na kitong Philippine Military Academy. Apil di oy kay education man Ang Philippine National Police Academy, gi-apil na tanang kwintada. So, medyo labaw-labaw na. Kasi ang gara dahil gilingo-lingo. Kaya may nabalik yun ang gara. Naandan mahigala sa kwintada god kaniadto kining DepEd, ang CHED o ang mga state colleges and universities. Moray na apil sa kwintada. Karon, ingon sa BBM, i-apil na sa kwintada. Nang kung dadon na Supreme Court, aligrig hapon ng kasuha. Kay pwede man Supreme Court na may mo decide ana nga apil ba gina sa kwintada or dili ba. First time man mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Katalig pagtagad lumuntaga sa batuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. wa matandog yun, ang sa PhilHealth nga zero budget, wa gyud matandog. Niya, ang akap mahigala 26 billion nga alang mga higala sa mga congressmen o mga senators na ara. Straight to the Lakip point. na ang pagdoble mahigala sa budget sa House of Representatives o pagdoble sa Senate o ang dakong budget mahigala sa Office of the President na ara kanunay kay katalig pagtagad lumutaga sab sa panuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin do na mga higalay gipaklaro ang Department of Health kadto nang gawas mga higalang report kay lain nga mga website napay mga social media sites mga higala mga social media nang gawas do na napukunoy laing pandemic dito sa China kay magkapaalarma man ni mga kagalaan yang uban pon mahigala la post po sila dayon post ana kay aron nga madali sila makauna mahigalag post. Kami dres DYHP do na mga higalay mga tao nga naghuwat sa tong post kay niingon sila nga di mi mo tuo inday kin. Atod pa sa mga kun di mi mo tuo kun dili na mabalita sa DYHP. So man ang ato gyud gipaklaro mahigala. No, Sunday gyud ta sa otoridad nya do na mahigalay maoy gisangunan sa pagmonitor ini tanan. So karon ala daghan kay mga social media day mga kon post la ang uban la nga kuno do na pandemic tapos China. Malalim ka ng istoryaha mga kaigalaan. Di way lalim ng pandemic. So muna kami doon sa atong news department, doon sa atong DYHP mahigala, akong gikuan gyud nga ato gining klarohon igita mo ditso-ditso lang kasamang kay. Kay lisod man kay na mahigala la, laos sa kagpost din la. Aron bahala ba sa engagement na gyud kay ayaw lang. Ang ato mahigala kanang klaro lang gyud, no, credible mga higala. So ato nasuta gikan sa Department of Health nga gikusyon mahigala ang tanan nga nagmonitor ang Department of Health wa mga higalay kamatuuran kanang gipakatap sa social media o di lang ta motuo lang sa dayon. Kay uban mahigala mga ratol na pod ayay na napoy pandemic kuya wa na sad mahigala. Ang kuya ra ba mga kaigalaan usahay pawitan nang dunay mga masugatan nga mga problema nga mokalma kagyod di kagyod maratol kay uban mahigala ang kamatyan kanang ratol mo na. Aton na agi katawa-katawa mga sukit paminaw. So paabutan ninyo ang ato mga balita gyud sa DYHP Aramen Cebu. Ang labing credible mahigala nga mohatag sa mga balita sa kahanginan mga sukit paminaw ang inyong masaligan nga mga tigbalita sa DYHP Aramen Cebu. Straight to the point. Kiniguban pang masgutanan niyo mabati exclusive over DYHP Aramen Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM. Straight to the point. Ang atong isgutan mahigala ning bag-ong executive order. Daghan patag mga isgutanan oy. Ang bagong executive order mahigalan Presidente Bongbong Marcos mga suking tigpaminaw labot sa National Security Council ato pa nang isgutanan mahigala
Pero sa pikas bahin kining budget sad wa gyud matandog ang akap. Kini ni ang ayuda sa kapus ang kita program indekin. No? Akap mga sukid tigpaminaw. Niya kining akap manggod daghan ang ni question ani mahigala kay medyo dako-dako man nga budget. Dunay 26 billion pesos nga budget ani nga diin panghatag ni adtong mga tao nga kapos ang kita. Sa to pa medyo kuwang ang kita indekin. Kini ang problema ini ron ang pag-identify kinsay kuwang og kita. Dako na puning problema mga sukid tigpaminaw. Kay ang katawhan do na naman gani question aning 4-piece kadto mga gi-identify mahigala nga poorest of the poor. Mga tao to mga higala nga angay bang agakon gyud, no? Para nako kanang 4-piece panahon pa man na may gilang Gloria Macapagal Arroyo, gisunod po ng Pinoy, gisunod ng Duterte, hantod ron okay na 4-piece para nako na may mga conditions. So sa may condition sa 4-piece, kanalan nga na kay anak nga nag-eskwela. Nga kanang suportahan kas gobyerno, unya mo graduate po kas 4-piece. Panalitan may gali imong anak indekin mo, ma-professional na may nakagraduate. Ma-professional na graduate na kakay at least dunay usa diha sa pamilya nga nakalampos na. Kanang usa nga nakalampos diha sa pamilya, mao na po nay mutabang. Mao na atong principles mga sugid na nga kadto may mutabang ni adtong mga manghod niya. O sa ilang pamilya may gilatabangan para magkalingkawas sa kalisod. So kinini ang basta na usa nga makagraduar, graduate na mo sa 4-piece. Nga naman ang prinsipyo mo ana nga kung doon nalay usang makalampos, unya makatrabaho na ki, at least katabang ka na yun sa pamilya. Ay lang po daw nahuna ng nakalampos ka, pag humagkalampos, igo po kang nabuntis. Kaya ito lang nang katawa mga kagalaan, no? Wa, nagyod ni cycle rapod mga higalang kapait. No? So, balik na po kasugod kay, Muna nga maningkamot yung kag, gradual kag 4-piece, ningkamot kag eskwela, imong himuong challenge ang imong family, unya, kinalan kang bitaron ka, tabangan kas gobyerno, para nako baya, kanang 4-piece day, para nako day, okay na ko anang 4-piece. Although doon na uban nga ni question ana kay mao kuno ni mo na dole out sa mahigala mahimong tapulan para nako okay ra ko kay doon na mga pamilya mahigala katong identify gyud sa DSWD na may mga pamaagi ang DSWD kanang DSWD gyud mo iladay dili ng mga politiko mo man ni kalainan ining akap kay politiko may mo ila nan og suod kas congressman og di ka suod nawa ka di ka malistas akap. Mao man ay problema ron. So kadto mga higalang ato mga igsoong mga kabos nga gi-identify gyud mga higala nga tabanganan gyud ni kanang kinahanglan sa birahon ba. Ay kining pobre mga kay gilang pitel lisura gyud kayo kinahanglan gitang maningkamot nga magka-resign gyud ta kay. Atong labing pobre gyud, no? So tabangan sa gobyerno. In fact kani ganing 4-piece gani dahil doon na magani uban maka-question pa mga itusuman ngano kini mapobrihan nga uman maapil ni. Kana bang wa na gyud gani mo hapit makaon. So, birahon siya, at least doon ay anak po di mo dihang mo eskwela, yun. Muna ang ginikanan po na anak mahigalag, magkapobre-pobre, imog yung pugson ni mong anak, nga, pa-eskwela, eskwela yun ay kay purbida day di ka eskwela, matang-tang, tas purpis. Aladong, eskwela yun dong, na doon na gani ka anak nga medyo, magahi yun kay nga, na, di ko ganahan eskwela mo, kaapoy ng eskwela. Ang ginikanan gyud maningkamot nga paningkamot gyud tag eskwela kay member ta sa 4-piece. Mawagtang ta di ka mo eskwela. Do na gani uban day nga inday kay nga mag-away na magtiayon. Maningkamot ang usa ka ang bana ba kag asawa ako'y mudas mga bata kay aron adtong 4-piece. Kaya ako lang nang gagay katawa-katawa pero klaro ba nga dunay guidelines nga klaro. Kini manggod manghigalang akap. Ayuda sa kapos ang kita program. Gi-appeal gyud na diha mahigalas ko ano diha mahigalas budget 26 billion kini. 26 billion. Onya sa House of Representatives kadto mga congressmen 21 billion ila. Ang Senate mahigala permiro inday kino man tumusugot, isupak tong Senate ingon ng House of Representatives ay lang mo supak kay dapoy inyong 5 billion.
5 billion inyo gamay ra mo magbahin, ha? At tara kay 5 billion inyo indakin kamo mga nasa Senate kay total kinini ang pila man mo kabuk senador 23 naman mo kabuok. Ang dili sa House medyo daghan-daghan lang kay 318 man yung mga congressmen. Daghan-daghan lang na siya, 21 billion ang ila. Kining akap problema man ning dako ron day. Unsa man pag-identify day king nga ikaw may member ka sa akap. Kay moingon gani ka nga ayuda sa kapos ang kita. Moingon man kami kapos ang kita pud mi. Kay kon man one time assistance ni kining akap. Hatagan ka depende sa range may gala gikan sa 3,000 to 10,000. So medyo makuan kay medyo dol-dol ka kay may kadag kidat-kidat sa imong congressman kay medyo dako to. Mo na nga mingon ang uban nga be, vote buying ni. Full mo vote buying ni kay election man next year. Ha? Karon nga year ngano next year man day na unsa ba ni kay nga karon naman nga year day. Sumana nga aron nga dili ingnon ta nga dili na mabutang og vote buying kay do na may kana mga congressmen, mga senators sila man mo idunay kuan kay kasi appeal to lista dito na. Aron nga di ka mapasanginlan nga vote buying, pwede ba nga kining akap unya na ni ipagawas human sa eleksyon, pwede ba? Straight to the point. Di mo sugot mga congressman. Di mo sugot mga congressman. Gusto sila mahigala nga ipagawas gyud ni mga sukid tig paminaw. Pang-eleksyon gyud nga budget. Kini mahigalang ayuda sa kapos ang kita program. Paminaw ko dai basta maghisgot ng ganig ayuda magkaguliyang gani. Tanawa na. Delikado ni ug bumirang ni mga higala nila. Kay mas daghan man gyud matagag ayuda ini. Di mas daghan man matagan kay kini bang tao mga sukid tig paminaw bisa pag nanay imo. Moingon mo ginaday nga ako kapos ang kita pug ko Malimod mga insect mga kaigal pangutan-on mga insect. Sik, kumusta Sik? Kumusta negosyo Sik? May nga mo insect. Kansi? Ang negosyo? Kansi? Saan man ni mo pag-ilaan ng kapos ang kita? Tanaw ni mo ang kuanday. Mingo man nga di man kay kanagong ato mga higalagong budgeting sa atong kaugalingon o sa atong pamilya. Magdepende mo na mo nagiingon lagi. Dako kag batones, dako kag uhalis. Ang problema magod doon, kita ka, gamay kag sweldo. Imo mo sa inat-inaton nga maigo imong sweldo. Ag budget nimo mga sukitig paminaw. Unya pananglitan karon og dako na pog sweldo. Gamay sweldo, kuwang kay gamay sweldo. Inig dakong sweldo kuwang gyapon. Nganong kuwang man? Wa magkadimaong budgeting. Nanguban mahigalang teknik ana. Dito ko sa gawa sa nasod, kan magod. Klaro mo gud kaila ito day nga trabaho, nagi klarong sweldo. Kani may panikamutan sa gobyerno taday. Nga maklaro ng sweldo din sa mga mamumuo. Ikaduha, kanana ang kumahimo unta doon na ba'y additional skills, training, ihatag og training. Kining 26 billion in the kindako kaning kwartaha. Kung gamito ni mahigalang program sa gobyerno nga maka-avail ang tanan, mukugi ang tanan, kugi mo ha, trainingon mo. Kung saan pamaagi ana maka, at least duha na kabuk imong talent, panalitan o karon, ang trabaho ka karon, kumpanya. Pagtrabaho nimo gitagaan kag akap, kausar man ang akap ng gismelo. So, nya ikaw man ana, unsa may sunod? Dili sa sustainable. Pero kining kwartaha nga ibutang ta 26 billion. Pagkwantag programa ibutang ta sige training. Katong kuno training ka tisda ibutang tisda o driving. Encourage mo. Gusto mo mag-practice driving o diya. Imbis kay ngadto kay mahal na ba kayo na magkuan day kan driving school day? O diya, tuduan mo drive na. Kamauna ka ana, ang mahitabuan na trabaho kas kompanya. Aning kamot kag trabaho sikay-sikay, iniguli nimo mo hapit kag drive sa Grab kay. Hapit ka mahigalag kuan, pamasahero. So, sa laktod, ang imong skills, ang imo bang kakugi, mukugi ka, na kay kwarta dugang. Mas sustainable man guna sa mga sukit tig paminaw. Kining akap, medyo doon ay naghanap ka-question anay kay total katong ato mga igsuon nga kanahanglang tabangan yun na may 4-piece. Itabangan naman sa 4-piece. Ang gobyerno naman nagtabang nila. Karon doon na pa gani mahigalay daghan ni question kay doon na mga ito inday kay doon na nag-post day nga
ang nakadawat sa akap kadto mang dunay nindo iPhone man ang iyang cellphone. Ato bitaw pag pandemic kanang iluho nimo kinsa toy makadawat og ayuda og dili makadawat og ayuda. Tan-awon mas di sa bulyo di ang balay kamo do na mo'y TV nako di mo kadawat. Daghan to mga requirements oy. Tan-aw ninyo og ayong balay tan-aw nimo to kay i-appeal ko sa ayuda da oy nag-earcon man ka. daghang mga requirements ba nya kini karon kay wa man. Diyan dog kadto nakadawat sa akap. Doon na nag-post na nila nga, unsaon ta man nakadawat sa akap? Nilarga man ta nagbakasyon-bakasyon man to sa gawas day. Dili na lang kung tingali kadto makadawat mo sa akap para dili mo ma-issue pod. Ayon na lang pod mo picture-picture og suloy mo Hong Kong. Ayun kita yay, may uraman ni Goy Clarix ning akap-akap. Mo na atong klarohon may gala karon tipadayon tani karon tawag sa discussion human lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Straight to the point. Now, kini man gud mga higalang budget. Balikan na to mga kaigalaan. 6.3 trillion kini. Sa ako nag-ingon, daghan pa ni question ani mga sukit ti paminaw mahimo pa ning dadon Supreme Court. Kay mura man ni mga higala gud og medyo hinoon kung dapig kang BBM, pwede ka makaingon nga may laki sa ning mga advisors sa BBM na. Kay first time man ni mahigala, ari ka sa education, nitaas na ron ang education. Mo to issue primero nga ang nasa constitution kinalan mas taas ang budget sa education. Taas naman di ay ipon na di ang budget sa Philippine Military Academy o sa PNPA. Ipon na di taas-taas na. Lupig yapon sa DPWH, sabutangin lang niya o kung ano, kininang tatangtangin lang gamay niya. Gitangtangan o 26 billion, di, labaw na gamay ang education. Total, wa pa may jurisprudence, question ng Supreme Court, debatihunon pa na. Pag-abot Supreme Court, okay ba na sa mga higala, di ba? Kaingon, ikaw dumadapig kang BBM, kaingon yung kaday nga, may laki ning ang mga advisors. Unya kadtong dili dumadapig mingon nya nabudol na gyud ta ini. Kadto ganing meeting nila dos Malacañang. Og nag-meeting nag-review sa budget, daghan ko na pila ka pages ko nang naa. Dapat kuno unta dunay projector. Mura naman ito nagpakli-pakli sa mga panid sa budget. Unya mura mang nagpa-picture taking naman to. Lain-lain yung pananaw mahigala kay dapig gani kang BBM mo ingom gyud kada tanawa may laki no ang DPWH may dako budget kaya kini bang DPWH mga sukid ti paminaw puriyas mga tarong di unsa man kunong projects ni DPWH day kuno nga kanang karon gani tinuray lang to be very honest kanini ang mas okay kung nagtan-aw kanang mga PPP public private partnership ligon klaro gyud ba kining airport na to PPP man na public-private partnership. Ang private man nagtrabaho ba niya, doon na mga higalay sabot sa gobyerno nga sila mo operate niya. After 25 years panalitan, turn over sa government, lig-on. Kanang tulay ray. Third bridge, lig-on. Karon makuyawan mahino kay ning pulido kayo ang private mga higalag may mulihok, pulido kayo. Pero project ang DPWH may muhimo mga kaigalaan bida. Kini man kung PPP, private sector na naghimo, unya, within 25 years kami may muda, ayuhon yun lang rin, nindot, batay ka airport, kita pinakanindot ang airport ron sa Tibok, Pilipinas. Kana, PPP na. Kanang tulay. Taas kayong tulay, PPP na. Ligon ba? Pulido, kay ila po nang ayuhon yun na nilang maayo, kay gawas nga dili kurap ning sa private. Kuan pa yun, ilang ayuhon kay aron nga makabawi po sila sa gasto. Mo na prangka-prangkang pagka-istorya. Gobyerno day Ginoo ko. Jesus, project mahigala. Tanawa na, napay kalsada labi pagting eleksyon. Ang kalsada nindot pa niya, giguba na. Butangang mahigalag kuan. Jackhammer na, giguba. Pagkaman, gibalik og siminto. Muna ang uban mahigala, gingan lang ng DPWH og daghang project, why human-human.
Ngano man nga ang DPWH man mo ay pinakadakog budget? Muna dakong question. Bisaon-saon ni mo higala kani kung dakog budget ron sa education kuno day. Giinat nila mura bag bida og ang pasultion lagi mahigala og kuan. Lain lagi tagpanan pero magka-income gilipat man ta ning kalakiha. Wag yun. Sa prangkang pagka-istorya ron, ang pinakadakong budget, Department of Public Works and Highways. Ang sa education, mahigala mas gamay na, karon pag pirma BBM, dako, kay iyo man nga, kanang sa PMA, apil na nandang kwenta. O, hasta na sa total doon mo question, ato nang debatihon noon sa Supreme Court. Total, wa pa man po jurisprudence noon. Pero grabe ha, no? Ang Department of Public Works, mahigala, prangka-prangkang pagka-istorya lang lagi. Kining project nga, hinimo sa gobyerno, medyo lahi gyud kayo ang dating. Lahi ang pagkapulido kung sa project hinimo as private. Straight to the point. Ligon o hinimuan ng private. Ha? So, kadto mga higala dito, maoy, kadto lagi gitando gamay day. Kay ang mga tao, glaring man. O imong ingnon mga higala nga, ipadayon yun tong maong budget, glaring kayo, klaro kay mata sa tao nga dakog budget ang DPWH, supak na sa konstitusyon. Because ang konstitusyon nagingon, ang dako nga budgetary mga higala nga paghatag sa gobyerno tuwa sa education. Pagka pirma BBM sa education magyapon kining sa PMA. Kana sang PNPA education apil na diha. Ipon na diha. Wa gaba. Kini kung PMA may gala dili mo sa defense good nga budget. Dili man sa armed forces o kini sa PNPA, dili po sa PNP, ha? Karon apil total mo question mo. So apil na dito. Dako na. Dako na ang sa education. So, wala mo'y angay ka. Wala. Una nga kung dumadapig kang BBM ka na. Bright, ha? Totally abot Supreme Court kasyunan ninyo. Pero kanto pong dili dumadapig mo, ay, nabudol ta. Unya, ang akap, naagyod. Wag yung matandog. Ang katong ayuda sa kapos ang kita program, wag gyud matandog oy. Ang dobling budget mahigala sa Senate o sa House, wag gyud matandog. Ang EFP modernization program naapektaran gyud, no? Purbida. Sumuni mahigalay realidad ang akap gisiguro gyud mga sukiti paminaw kay mga congressmen gusto magyud sa akap, ha? Pero tan-aw na ko ana, ang problema na ron, di ba na mo bumirang unya mga higala? Kana na ang budget ka na sa akap, basi bumilang na, kaya mga tao ba ron, di magitanan mahatagan mo. Ang problema ron, why klaro ba nga, dili ba pulido ang requirements or ang qualification kinsa ang beneficiaries? Leader ka dito daghang kag tao na naakap ka, ikaw may membro. Kadtong pag-implement sa akap, unsa man to? Ilan po sigurong advicean nga ikaw, no, membro ka sa akap, labi kag lakas ka, ayaw lang po picture ha nga, kanang suroy ka dito sa kuhan, kalabi nag-membro ka sa akap kay, man, suroy ka sa Bagyo na, bakasyon ka. Adto ka sa Boracay, bakasyon ka Boracay, White Beach, nya, ang mga magbubuhis in town nga mo'y, ang mga trabahante nga mo'y gikaltasan sa buhis para ihatag anang budget sa akap to, anang ligo-ligo sa puok. Mantinil lang tas Puok Beach, ha? Puok Beach lang ta, kay trabahante naman ta. Katumimbro sa akap to, ni Soro is Boracay. Mo kini mahigalang medyo kuan gyud, ma-issue gyud kay di man nilalim. Para nako ba? Kini ni ang paminaw ko rin mo bumirang lagi ni kay ang tawo ana bingo man nga ang ayuda sa kapos ang kita. Ako kapos po ko kita. Tanawan ang kisa man mga low income bitaw kuno nga kuan. Atong sulbaron baka nang balao din nga matagaan sila klaro gyud nya kuan. Kini ni ang minimum wage unya additional skill siguro, okay? Dahil ipaagi na itong mga training ba nga additional skills para additional income kay kanang bitang pagpanarbaho bitaw nato. Kisa man dubli-dubli man itong trabaho. Tinuray lang nga mo ingon ta nga kapoy na kita kayo, pero di ba in the RV, kapoy kayo dayo eh. Nya aron lang dugangan to income, tudlo sa ginagmay na, ha? Sa laktod nga istorya, imo bang gihaguan? Lahi man na inday, batay ganay. Lahi po nang gitagaan ka na. Medyo lain dili sa, kuan. Pero kada bang, siktuan man ko, kay kuan man ko, kana na ang
ni hago masag ko. Sama panalitan ni Inday RB panalitan, example na ko. Ya, tanawa. Trabaho ni HP nya ni kahapon ya. Ato sa ko sa Cebu Normal kay teach ako na. Siyempre, kadawat ka sildo today, di ba? Gihaguan mo ba? Sama ning Idol Mikey, trabaho di, on board siya sa iyang programa, programa sa IFM. Nya, ikaw man, kaus ako kay napakoy trabaho sa call center. Doble-doble yung trabaho. Kay mo doble ka namang mahago ka day. Gusto kag additional income, additional work. Medyo kapoy ginoon. Murabag ka namang igo na ka ana, di lang tapalabisan, okay lang. Dito sa US nga naman na dito, Inday Ken. Trabaho ka. Pagkawan, gusto pag ka mo part-time o part-time. Additional ni mo ng kwarta. Kini kong inaning akap mo na lingkod-lingkod lang ka. Ya, lakas ka ito, congressman, okay. Ang ato mga higalang mga mga kababayan nga tuwa sa US, tuwa sa ubang magkanasuran. Ilang himo na trabaho. Pag humagtrabaho inay mo sideline pag panalbahog lain. Napag kuan magud sa ila sad kanang ang oras klaro gyud ihap kay. Mo ni dapat pahugtan sa gobyerno nga kana bang 8 to 5 panalitan, 8 to 5 gyud. Sa ni ato pud sa lagi nga nay mga kumpanya kay kabaw kay malate ka gamay na panso nimo na panso. Pag panso nimo late sa kaguhit minus. Duha kaguhit minus. Labunog mo lapas kay trabaho wa gyud additional. Klaro gina nga mao na sa na mao na sa imong kwan. Total on ka human nimo off na ka diha. Na kay nabilin nga ay trabaho ko ni akong 1 hour o 2 hours baka nga kwan. O dugang kong trabaho speaker sana. Additional tong sweldo nimo. Mama na ni tabos tos gawas nasod kay kwintahon man na 1 hour. Trabaho ka 1 hour. Kinaapoy imong kwan. Klaro ba? So imong tinarbahuan, kanang imong kita, tinarbahuan nimo. Per hour man kini sa ato god usahay. Puyla lang sa mga tarong generous kayong kumpanya. Late ka gamay, dagandagan ka, dagandagan. Pag dagandagan nimo, pagpanso nimo, no, na. Late ka, tulo ka guhit, minus. Labon ini kahapon, alas 5 na. Padayon kag trabaho, padayon, abot lang kag alas 7. May pagpansa out nimo, na gito'y kwinta. Karang dapita mo ang pahugtan ba niya kanigong training para nako i-train ang mga tao nga labi na dugang skills mo gusto, additional skills. Example lagi nako dai kana naging driving panalitan. Daghan man ang mga igsuon nato nga nagkugi ba? Trabaho sila sa kwan, nanarbaho sila. Pag magtrabaho, may mo dai sideline sa kog drive ato ni. Kadaghan ko kagon na. Igawas trabaho, nihapit og pamasayro kay, ha? So kanang inana, at least sustainable siya nga di sa magsalig. Di ba ingon niya kanang kinya ni dul out mga ani day. Maghihatag nimo ana. Nya ikaw maghatag unsa ano sunod? So sunod ana sa mana. Unay nakatan-aw ko bida. Ihimo lang ni og programa sa gobyerno unta. Nga kana bang para sa tanan katong gusto mo kugela di ay atong kwadre, ha? Pagkakat-on mo ani, do na bay mga training nga para na kuday kining sa TISDA pala pakusgan ni TISDA encourage i-training ang atong mga unsa pay mga additional skills dia nga maka-kwarta ta ba? Kanang 26 billion dakong kwarta oy. Dakong kwarta niya, pertila ba lang kisi-kisi sila sa 125 million nga kuno questionable kang Sara Duterte Carpio perting kisi-kisi. Nalipat man taning uban hinong budget kay. Ang PhilHealth yan may galang sus kadako asa wa gyud na zero subsidy gyud gyapon ang PhilHealth mga sukid tig paminaw. Kana additional question ang ato Supreme Court kay dapat mantagaan may galang priority mga kagalaan ng education o ang health sa katawhan. Daghan pa na mga questionable diha pero ang akap oy wa gyud matandog. Wa matandog. Muna nga magkagkuan ni tanaw ko mo bumirang ni Megala kay dunay makaabil sa akap labi na kato nakaabil kay mo kan man to. Di man to malikayan Megala manabi man sigito mingon mo to nga ako nakadawat ko sa akap diri ana. Ang uban po manungog sa tong uban day nga wa mo kadawat kami kadawat mi. Masuko sa tong uban kami nga ngano man tapos ang kita
mas dako pa magkagsildo na kung ano nakadawat magkakuha man. Awa, magkakuha na mga mahiubo sino na ni. Kabantay ka, nireklamo bitaw to si Kwan sa una nga, doon ay mayor nga ningon, iklaro taning hinabang, uy, kay kami may madaot, tino na ni. Ha? Kanang pag-identify nga Kwan. Hasta mga kapitan may gala. Tawa, bantay mo sa hinabang katong panahon sa pandemic. Pabor-pabor tong ubang kapitan, day. Katong uban nga mga lista dito na. Suswa malista ang uban, oy, ha? Di mo ingon po itong uban ting eleksyon na dakap. At itong panahon sa pandemic kap nga, wa man ko ni apis lista sa ayuda da. Diri asa baluta, di labot kay apilog lista. Muna gingon, boss, bawas sa gining ato ani kap. Di may lalim ng kananaang kwan, di lalim. Kay di man na mo maapod ron. Unya kana mahigala mga tao. Isos, prangka-prangka ang pag-istorya, bisa ganin na mga dato na mga insect dayken. Tanawa, na mga dato, na mga kailangan mga dato na ha. Pero mulinya lang yapon ka na sa senior citizen day, mulinya kapil. Mudawat sila sa ilang kuan sa senior. Kaingon ka ba nga dato, milenaryo, ihatag na tana sa mga senior citizens bitaw day nga, makaluluoy yung kahimtang ba? Mulinya ka dito, dawat ka sa kuan, Cebu City panalitan, 1,000 man buwan Cebu City. Porque ba ka doon ko yung mga nailhan nga, bisag na maayo ilang kahimtang ha, napay mga kuan, nagpaabang pa kaning mga apartments, unya, apil ka pog linya dito, ha? Mga negosante, no na. Kana noong sa tambal, kanang sa kuan, rights man nila may galak, na okay na. Doon ay percentage nga kuan. So, suod kag mga kuan, mga restaurants, ana. Pero kanang inigdawat na sa senior citizen mo, apil gapon dito. Nga naman, so kiningon nga kapos ang kita, kusinable ka na. Daghan ka na yung mga utana, ana. Mingo man ako, among silingan, mas dakong sildo na ako kadawat sa akap, ikaw nakadawat man ka. Na tanawa mo, bumirang hino na kadugayan. Para nako kanang akap dili sustainable. Mas maayo unta, og hatag na mahigala og training bang klaro. Nga kana bitaw ang usa ka tawo na makamausap sa trabaho nga kanang manarbaho siya nga makakasustain siya sa iyang panginabuhi. Dili kay kanang kausa nya ni kaog mga sunod. Ni kahurot kay mangayo na pod. Ni kahurot mangayo na pod. Sumuna bitaw sa panultihon mga sukin ti paminaw nga kanang aron mo sustain siya, makabarog siya iya, tudloi siya. Mo na giingon, do not give them fish but teach them how to catch fish. Ayaw hatagi og isda, tudloi hinoon, unsaon pagpangisda. Ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor, Attorney Rufil Fernandez Banyok, sa Straight to the Point. Atong takna mga kaigsunan la sa 9:28 na sa manuban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the May point. mga orasa may ginataganta sa pagtagad kay gikan sa Lapu-Lapu o Lango Island Lapu-Lapu nga isyo tabok sa ta patighog sa Tadres Mandawi. Kay kining politikas Mandawi pwede mang inita mga sukin tigpaminaw parihara nig Cebu City. Medyo pareha-parehag kapalaran si Mayor Mike Rama o si Mayor Jonas Cortes. Pero mas nagrabihan ning ka Mayor Jonas Cortes kay do na pagilaing kaso ang gipasaka ron, no? Kadtong kang Mayor Mike Mahigala permiro suspended, landuhan nga suspended, pagkahuman dismiss. Dismiss as Mayor Mike Mahigala pero nikuha sa ingon ng kumilik di na makadagan nikuhag TRO nakakuhag TRO so makadagan nagbalik si Mayor Mike Rama hasta po si Mayor Jonas Cortes Mandawi makadagan nagbalik. Ang problema ron kay doon na may lain ni file kaso kay doon na kuno'y misrepresentation dito sa ayang certificate of candidacy kining COC ni Mayor Jonas Cortes mo na nga di na po makadagan ha cancel na po sa kumilik Mahigala ang iyang candidacy o makancel ni dili na gyud ka, wa na gyud nya magprinta na bas balutan next week aguroy. Di na ma-appeals pag imprinta ning iyangan, ha? Straight to the Ang point. complainant ani unahon to pagpagkihinabi usa mga sukin tigpaminaw nining maong kaso sa attorney Irvin Estandarte, ha? Estandarte. Niastong linya ron to tagag pagtagad mahigala kasi may ni pasaka gining kasuha, no? Mo na ang atong pangutan-on unsa gining kasuha mahigala. Ka mao man ni Roy nakahinungdan hinoon na mas nagrabe-grabe ning ka Mayor Jonas ikumparar ka Mayor Mike. At least tong ka Mayor Mike Rama makadagan to siya mga kagalaan pero kunis Mayor Jonas Cortes medyo gidisqualify gus kumilik ato ni tagaag pagtagad mga kagalaan. Destong linya ron. Lahat ng tanong. Straight to the point. Attorney Irvin Estandarte may buntag panyero live task DYH PRMN Cebu.
o sa IFM. Good morning. Ropel. Mm. Good morning, usab sa imong mga tigpaminaw. Oo. Kining Panyero, ikaw may complainant ani gyud, no? Unsa man ni ikaw mo main complainant ani or abogado ra ka sa complainant? Aning kaso karon pinakalitis nga kaso batok ni Mayor Jonas Cortez? Ako'y complainant yun, Dani. Aha. Complainant. Okay, so imong gipangunayan gani unsa man ka butante ka sa Mandawi di ay Panyero? Presidente o butante ko sa Mandawi. Okay. Unsa man ni nga presidente ka sa unsa man nga organization? Residente. Residente. Resident o pagsabungan. Residente. Okay, I'm sorry. Butante po. Okay. Kay kining imong kaso ni pasaka, pwede ba masultian nimo kay murag mauman ni nakaamong gid hinoon nga na disqualify si Mayor Jonas Cortez ug dili ni maprinta iyangan kay next week na ra ba ang pag-imprinta sa baluta? Medyo kining imong kaso may naka-trigger ining tanan. Pwede ba may sultihan nimo, Panyero, unsa man ning kasuha gyud? Mao ni Panyero, ang serious ani karon kay gahapon January 3 nakadawat ko og order sa Comelec nga ilang gibutang entry of judgment na final and executory na ang ilang desisyon. So in other words, di na siya kadagan sa Supreme Court o makadagan magaling ma-dismiss. So ang sinugdanan ko dani mo ni Okay. na mga nidoon nako nga usaha na taga-media, columnist, nga ako igagaw nga ubos siya sa pamunuan. Unya, napo ko'y amigo din nga sa konseho, ng amigo, ng abogado. Gitagaan ko kopya sa complaint nila sa katong Supriya nga pagkansilar po sa COC ni Mayor Jonas. Akong gibasa, gitanaon ako, unya akong gi-research, simang man, murag na simang ba? So, ingon ko nga, ang sakto gidaning kaso, ang violation sa Section 78 sa Omnibus Election Code, katong material representation nga bakak or false. So, kay, dinagod sa COC, sa luyo ni Ana, na-box din na gibutang kung nabakay kaso, sa case number, title, sa kaso, karon sa agi-file o status. Instead of fill upan ni Mayor Jonas din na o mga kaso niya, gibutang niya NA, so not applicable. So in other words, wala kaso. Kaya di na applicable tong box niya katong pangutana. Pero balik ko na to, on October 3, 2024, nakadawat siya decision sa ombudsman nga dismiss siya. Oo. Pag October 4, ni-file siya COC. Niya gibutang dito NA. So, unsa may implikasyon sa NA o sa iyang pagkasayod or wala niya pag-disclose nga nasayod gyud siya, deliberate gyud niya nga nasayod siya. Kay October 3 god nakadawat siya nga gidismiss na siya. Niya October 4 yang gibutang na NA. Unsa may kaimportansya na kanang iyang pag-dismiss? Ang pag-dismiss ana niya sa ombudsman, nirelate ka na sa iyang kwalifikasyon sa pagdagan isip mayor sa Mandawi. Nganong nirelate man ka na? Atong unahon pagbasa ang decision sa Supreme Court na Tagulinaw versus Itchret. Ningon ang Supreme Court nga kinahanglan gyud nga magmatngon gyud o fill up sa COC. Dili gyud kini basta-basta, cannot be taken lightly matagpas po ang Supreme Court. Kay although ang pagtugan sa COC sa mga pangutana diha, dili ka na mo relate sa imong direkta o relate sa imong qualification pagdagan sa usa ka posisyon. But sa pagpamakat nimo mo connect na pud na sa imong kwalifikasyon to run for public office as mayor o Mandawi. Ngano man? Tungod kay niingon man gud ang ombudsman dismissal sa ilang rules of procedure, niingon nga sa Section 7, niingon nga final na executory ang desisyon sa dismissal o lumak-apilar. Pero executory or execution pending appeal, so ma-implementar gyud ang iyang dismissal, including accessory penalty katong
perpetual disqualification to hold public office. Ato mo tan na nga nganong executory man nga naka-appeal man. Because kung na-dismiss ka, kunya mapugna nimo dili executory, sige kaghimog mga kasaypanan na din na while dismiss na bitaw ko, himo ko mga kuan. So mo nang immediately executory gyud siya. Ni file sila o petition nga to Supreme Court ilang gi-questioning decision sa Comelec ang nang hinaot sila nga mabali ni. Nakadawat na ba kag copy considering nga niya naman ta karon filing na may electronic filing? Akong wala pa ko kadawat og copy murag ang ilang unlike sa rule sa Comelec na mo file kag kaso sa sample file og petition cancellation sa COC kung nga nimo og copy for rest ang imong gikiha. Sa Supreme Court og certiorari gipile ng certiorari with TRO o kining status quo ante nga ang mo hatag nag-notice niya ang Supreme Court na unya ang Comelec represented by the Office of the Solicitor General. Murag dili na ko kuan, di na ko frontline. Ang frontline na ang Comelec na represented by the Office of the Solicitor General. Kining hitabo paniro, kining ang matud nimo imo ra ning kaugalingon, di malikayan nga ang mga tao magduda gyud nya dunay nagpaluyo aning tanan kay musugotag sa dili ang mga uwano maumay makabenepisyo ani. Wala ba gyud atong iklaro kung unsa man gisugo ka sa mga uwano nga mo file ining kasuha or unsa man gi mong kasuko ni Mayor Jonas Cortez nga nganong imong gi-file ni kung imo ra ni? I can look at anybody even to Mayor Jonas in the eyes. Not a single centavo nga gihatag nila sa ako. Pag-file, paglupad nga to sa Manila, wala gani wa sila kasayod, no? Gani si Julio Dizon nangita nagwasa to ni tos man ano sa buwas Manila. Nag-file. Nag-file. Wa gid sila kalibutan ani. So walay labot ang mga awano ining pag-file nimo kaso imo ra gini. Wala gyud sila mohatag na ko bisag 1 centavo. Kay og imong gipangunayan gani og dukdok ni bawbay ta nga kini dakong trabahoon man siyempre kita abogado mag-prepare tag kaso kapoy besad. So unsa may imong nakatrigger ini tanang lagot kang Mayor Jonas or unsa may nakatrigger nimo nganong imong gipasakan ng kasuha? Akong daghan nga mga personal nga reason pero kini nga ako dili gyud political kay di magpolitiko. Na yung mga personal reasons sa among subdivision na bahaan kayo, reklamo mi, wa gid atiman, bisag dapat unta diklaging rap dali ra kayo. Anton nga among balay mura ang among mga subdivision nila murag barko kada uwan. Kay isig pump out kung mura lang tag kuan ani mga rubli shipping aning mga barko na to ang bahay na to kay mga balay nila sige pump out. So imong gireklamo ni ngadto ni Mayor Jonas kining baha da sa inyong subdivision pero wa ma-action niya mo na imong gikasukan. Kadaghan. Unya hantod ko pan man na simple raman declogging niya. Usara na siya pero ang importante gyud niya nga nakita na ko nga nagi-violation. Nagi-violation niya. Unya kanang iyang violation nga ningon magulakan magud sa iyang side ingon nga ngano kunong unsa man nga ngano makaapektar kini sa qualification niya pagdagan isip mayor makaapektar gini because ang section 40B sa local government code nag-ingon disqualified ang mudagan sa local positions gobernador, vice gobernador, sanggunian, mayor, vice mayor, council ang letter B, section 40B sa local government code nag-ingon those dismissed by administrative case. So, kaya dismiss man siya, unya executory man, so disqualified siya to dagan to run for public office. Gani, sa ilang petition for review sa Court of Appeals, ang gipangayo nila, prayer nila, 1 and 2. Ang 1, to issue a temporary restraining order. Number 2, to issue status quo ante. Kung dili pa immediately executory, nganong mangayo man sila TRO og status quo ante. So, kining pag-ingon nila nga disqualified na siya, no? O makansela yung COC because of
the ground Section 40B, and because admitted nila nga immediately executory because sa ilang petition for review mismo sa CA, ilang magipangayo ang TRO o status quo ante. So kining tan-aw nimo, kining pagpirma ni Mayor Jonas Cortez ay ang pag-fill up dito doon ay sipyat para nimo fatal ni. Wa ba ka ni mahitabo nga honest mistake lang ni Mayor Jonas? Nag-ingon man gud ang Section 7 because Section 78 sa BP 881 kanang local kanang atong Omnibus Election Code. That's a law. And ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. So dili ka makiano innocent ka, good faith, dili man na put up as defense kay balaod man ang na-violate. Kini karon pagsakan la sa Supreme Court ang oras nagdagan og posibleng next week mag-imprinta na sa baluta ang kumilik. Malangan-langan gani gamay ang Supreme Court ani by next week wa na di na ma-appeal ang yangan sa pag-imprinta sa baluta murag kining imong kaso mo'y nakaamong inintanan Panyero. Wa ka mabalaka nga ikaw may tulisokon sa uban nga mga loyalist ni Mayor Jonas Cortez. Ang iyang tulisokon dili ako. Ang tulisokon niya ang iyang mga advisor. Ngano wa naka-advise niya nga mayor ayaw ibutang na din nga ni kaso nimo bat o sa status pending appeal. Simple round sa ito. Why question kung iyang gibutang iyang mga kaso tanan, bisag unsa o kanang dismissal, gibutang niya siya na may portion nito o sa status, butang niya pending appeal. Human. Nganong ang iyang mga abogado wala ka-advise niya na? Okay, salamat kay Attorney Ervin Estradantes paghatag panahon na mo sa DOHP. May buntag. Okay, sige, okay. RMN Exclusive. Atong kuhan sa dog side may gala ang kampo ni Mayor Jonas Cortez. Ipakuha na lang to ugma na sa Lunes ang pupuhon si Attorney Kalipayan dili mo tubag sa cellphone. Sige lang ring, okay. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon ug tanang higayon dalaygon ng Dios. Maayong buntag Pilipinas, tatak RMN.